Uy! Oh, lalaki ka. Lima ni siya, lalaki siya. Ako yung una lagi. Lom di ka pauna. Kay, kung magod ka nang... Asa man ko anong gusto sa ino na niyo? Ako itiim ba? Sa itiim ano may Ako itiim na ako mo gipinda. Ano may mong ipinday mo itiim? Kung Ano kasal mo sa di ka nagawa na ka kanang nagawaluktok kay ka. Oo, mo gani kay gipinda. Mga mini. Sus karon kay ako itiim ako. Tuwa sa akong gipindahan. Oh. Si ate dito, si ate manay niya. Ako gikuha unta. Eh, hindi biya sus karon kay ang ipindadahan ako wala maliha. Ito ang karkar. Mali pa ka muna. Oo, gani, ino, dinukto ko. Hindi mo juga yung ron. Dagang pagkaniningil na ko. Kung saan to? Astang kuhan ang balay. Ano mo, naningil na ko. Istiyan. Hindi nga inukto ko. Asa tubig niya, inyong po nga. Kung di ko nung kabayan sa sulok ka adlaw, pawaon ko ba? Naglima ko. Muna nga. Ayun! Oh, sama na to. Namoy ka diha? Namoy kalingawan? Na ang ay, wala kay kalingawan kay gano kay usa kay nuktok. Nalaman sa problema. Ano man? Ako itim ba? Ako gitinda. Oh, karon silo na tanako. Kuha ko dito. Kuha na ko sa ako itindahan. Wala mo karkar noon. Ano yun ako ay? Gitagalan na bukong tulog ados ka. Tadiya nga, kung di ko nung kung kabay sa balay, di ako pabuha. Nga pakikorta diha? Wala nga. Mau galing sa dangutan ako, kay wasag ko ang korta diri. Gulan ako na. Pero sige lang. Malita. Ha? Nindot kay kagano? Nindot kay kristal no? Wala gina basta magka-problema, manindot dito. Oy! Oy! Oy. Kabot-abot sa gidali. Gusto mo diri. Aw, Kani siya nagproblema siya. Kay ang itim. Problema sa Itim. Oo. kailangan mo masulbad niyo yung problema. unsa ka naman So, sa pag ginatuwa na. Wala gina. Mabitan na ni Arimi kay para masulbad ang problema. Gabi eh. Nakadam ko. Nakadam ko nga na ako na antik diri sa atong palibot. Antik. Yo, ano ko? Ito tama siya pa yung problema. Kani ko nung antik. Magamit mo 4-in-1. No, puro Hindi yun. na may moong tubulan sa bukas. Oh, Tubulan ko ng mga gamit. wow, kana. Grabe na. Hindi na may moong kanakalo. Kayo ka. Pero kanang antik dong. Di na siya sakit mama. Oh, antik to. Antik mo to. Ay, Antik. Oh, Antik mo to. Ay mo sabak mo ni ang mapa nga inatag sa mga mapapabok. Ang akong lulong nagikan sa kantipla. Bobal lang. Bobaw. Mo ni siya. Mo ni atong bayro dito sa imong lula. Lulo na ko. Lulo. Oo nga no. Ako ni ko dos bugis kantipla mo ni nga gipadam ko gabi ni. Mao ni ang atong pangtao don para masulbad na inyong mga problema. Inuon mo gani. wa ko'y kwarta. Kwarta. Labaw na ko may kwarta. Wa ko'y kwarta. Pero dagang ko pa eh. Patay ka niya. Why kwarta, pero why kwarta. Why kwarta. Sige mo kawag na. Matay ka. Kamu mo kuyog mo? Kuyog. Bakit ikaw na? Sakto kay ginakoy metal nya, metal to metal. Bakontak mo na. Kurung-kurung ay wala ko. Asa man dapat? Asa may langanan to? Kani nga mapa. Oh, Dito na tayo magsugod sa awan. Ato ni higkalog tarong para makita din natong asa na magsugod. sige sige. Pero kini siya asa man dapat? Dito no? O dito man start. Mani araw niya. Mani araw niya. Start niya. Dito ta. Sige sige sige. Dito magsugod. Tol bahalo nga mi. Okay na. Pangita natin kita magsaba kay ngun sa ululo. Ang ululo nga gikan sa bukid sa Kantipla. Oh, Hindi lang kita kay parang antik. Ato di malitik. pero kung magsabat-sabat ta, Pwede ta mawa siya. Maglihay siya. Ano din siya ganang sabaan? Sige sige sige. Pwede kaya na to. Mo ni siya dun. Kini? Ay dapit. Mani ta magsugod. Ang araw. Oh, kadakuan ning dalana. Kadlakaw. Kani siya nga po ang dun. Mo ni siya dito kita dun. Kanang dalan. Kana. Ah, kana. Oo. Ikabuti diri ko tas tuo. Tuo kita ayaw wala. Tuo sayop na. Sayop oh. Patuo ta diri tuo. Ano daw? Ano na diyan dito maglisod? Kani siya saging siya. Saging naputol. Naputol siya natumba man. Magbuog-buog ta. Sige magrupo ta. Bugbog lang ta pagdalira na to. Magrupo lang ta. Grupo lang ta. Usara ta sa matong detektor. Duha ka grupo dalo. Sara. Kita lang tanan dungan ta. Dungan lang ta kay sarman naton kuan. Ako kay kwa manggog ko kanang di na mo ginalag detektor kay akong pangsimot. Detektor naman eh. Ako sama. Pura di ka gilo. Oo. Bro si Kinain. Oh, kay gamay pa man siya. Kitoy pa ni. Kitoy ni. Kita yung Wala niya. Pero magsabot ta, makita kay nato ning antik.
ato gibahinon gina. Oo. Ato gibahinon. Masulba tayo ng problema. Gani. Masulba. Kanay mo iti mo withdraw na to na. Ano saging. Diri sa punuan sa saging ngon sa lulo. Ato kuno ning kuyon dia una bagid. Sa saging nga naputol. Saging na tumba. Saging tumba naputol. Katoy, mo dito na pita ay. Dito. Kana awar kita na makita mo Sakto jud. Sakto jud sa mapa. Ana ta pa dong lubi mo ni siya. Kini. Oo. Lubi oh. Walay bungang lubi. Oo. Pero naarad jud kuno diri dapita ingon sa lulo. Basta, yan nga ibiyagin na diya. Kini. Sige, maayo ni. Pero ingon sa imong lolo dako ni diha. Na antik. Dako ni siyang antik. Basta kay ingon sa lulo kaning antik 4 in 1. Di, mangutana ko ni diligo. Yes. mangutana na ko ron. Bugas. Bugas. Isa man. Unsa may kasabutan na to ano? Bahinon na to. Bahinon, oh, bahinon. Bahinon. Masulba ng problema. 4 in 1 man. 4 in 1. 1 2 3 4. Ya ako 1. Ang gamit ko mo sa antik, kanya. 4 uses, usara sa antik pero magamit ko sa upat, di mo kabo. Pwede mo ang iyaanan. Usa pa pagi nung bago nagka sa bukas. Imo ingnon. Ha? Imo siya so ibaw plato may bawo. Patlo. Naso makita na to. Kabo, bugas. Utangan sa bugas, may kabo. Na pwede sa nimo kanang utangan sa mga biskwit. Pindot ka. Kanang murag baro. Ikaw patuloy sa nimo kalo. Lo. May galaw nindot. Galahan kay kalo. Pagi kalo sige. Hindi ka maglangan kay. Asa to dabi? Diri sugod ari. Ali. Lubang man eh. Sige na niyo. Saging tumba. Ang mauni. Saging tumba. Ang giingon sa imong lolo kay nadiya to lungkabon. Lukabon? Lungkabon ato pa. Ang lungkabon. Iba sila kubra nila. May kuno bitin din dapita. Padakon ba? Takot mo na rin. Sila masuk kuba na to ha. Asa ka ato no? Wala yun. Wala man. Hindi ka na detektor. Kani. Kini. Kani, dapita. Wala. Tingog ya. Wala sa gyapon. Asa ka ng dapit. Gusto may mayo idol. Murag. Nanam na diri sa saging dol. Nanam sa saging tumba dol. Oh. Sunod asa mo diri katong di na sa magamot sa Basihan. Basta kanang drawing. Mao ni di na mo. Dako mo kahoy gamay mo na. Basta antik manggod. Dili ka pwede mo subay sa dalan. Simang ka. Simang ka. Magbubuwag ta. Bugbog ta. May magbubuwag na ta ni Kaniya hata alas unsa pa tangog sugod kaniya nga. Alas 9 pas mo. Gigi. Dagko na singot niya nga ako singot daw wag tang na lang. Kami kalaw na. Kisa may magkauban. Ano ta? Pitabo ko sa dua, tulo, ulit, lima. Kaya mo puyo daw kay Porosinaw. Kami lang to. Kami ko yun. Oh, Ikaw ko yung reflectorize. Sige. Tiktor na. Dito lang ito. Kami mo. Kami. Buwag na. Gigi. Dito oh. Sige. Umita na yung Wa sila kabalo ba? Nga ang akong ilong sensor pa ni sa ilong sensor. mo lagi. Sige lang. Magamit na imong ilong kay burang sagag. Ganto na ako doon na kay ni diri. Ano Ah, dili day ikaw. Taruhan diya kay. Ali, murag doon na kita. Ay, lagi. Murag dito kay. Dito dapita. Baho na dito. Dili. Dali kita diri. Kasi babas sa kitaan meron. Kapkabar niya. Wa sila kabalo ba? So ito kay kuan ni kay. Sugod sa pagkabata na ko mao na ako trabaho. Bawa. Gamitan na imong ilong ya. Dito ba? Kahoy. Asin ko kahoy na gid. Asin man. Igam dito na. Kahoy sa bag mo. Wala man ni. Wala sa bag mo. Sa bag. Ito pa na diri ang kuan. Antik. Ikaw? Di ba yung mag-detektor? Hindi nga, lubat. Ikaw ang tunog. Charge na. Dito. Dito ko ba? Ano ba di? Pero wala na. Sorry?
Naura ba kanina mong kuan? Ikuptan mo, ini nila. Sino sa kayo yung ano? Itingog. Ha? Ha? Tingog. Sure. Itingog. Asa na pita? Asa na pita? Itingog. Tingog tingog nga pa daw na malubat. Oy! Mini. Oh, klaro rin. Balin ta balin. Asa pa daw? Kung sa paagi na to ni, sambag mo ni, sambag. Sa paagi na to ni, kuha mo tayo detail diktor. Mini. Gilato na lang to sun, makita na lagi ni ron. Ah, dito sa sambag. Tuyok ta berek, tuyok ana. Tuyok sa sambag. Tuyok na dito. Dali na pud nadala na to sa bayan. Pasang kita na, dito boss. Hapay pala yun. Ya bro. Sige. Tuyok. Sige. Tuyok dito. Dito na. Mini kalaki ya. Mini. Hapit na dun ni Dirida. Hapnan na dari wa mo giapoy. Nakita atong kuan. Pero murag na inagian diri nga timailahan oh. Oh, may inagian. Naagi tunod. Oh, kita. Kamay na lang dun eh. Oh, lo bitin. Ay, di. Paro di ay. Kuyawan ko murag bitin. Ito manggod. Ay pag binuang diya Oh. to. Naraba ko'y sakit. Kan na ba kaning Naraba ko'y sakit sa pagigugma. Ay, kuyawan ko. Sakang. Oh, nakita ninyo yung mga pere. Wallahi. Wala lagi. Asa ko to kitang bitin. Kapnan lang na. Kaya nagtumig bitin. Nakuyawan ni. Mga mini. Malahita ba? Tinuod ka ng mapaha? Tinuod gini. Tay palpak ng kuan. Akong lulong nagikan sa Kantipla may naghatag ani. Lumas na ako sa Kantipla. Pero sirado biyan Trans Central Highway di mo bin ko na lagi. Dito sa Asturias. Ang kuan lang ani ba? Makuha na ako ng mapa. Basin ang tinuod nga mapa ani. Na dire. Wala oy. O nilabang dire ba? Wala Oh, siguro. wala siguro no. Di wa man nato Duda kiti. ko. Siguro sa inyo mabang kay may diferensya. May mga diferensya yung mga kan. Oh, yung kauban ang kuan ba? Oo, kini lagi Oh, dire. may need Mga diferensya. mini. Pero grabe kapoy na kayo. Hapon na yun. Hapon na kayo. Hapon na kayo ay. Kumanaman ta diri sa balik ko sa men diri. Lubi. Oh, mana ta diri sa lubi. Asa to lubi? Una rang lubi. Time sa maayo ani siguro no. Kaya apit naman mo gabi eh jud. Hapon na. Na lang ni siguro. Pero mas maayo ani. Balik ta dito sa atong planuhan. Ya ato sa planuhan para ugma magsayo ta kadlawon ta. May pa. Balik sa. Si karon magabihan ta dinna nato makita. Map na Pagka nato nakita nga makita pa. No, pero mga padiudtong sa ruwas ha. Nakawan ta ni. Sige lang ka bala ka. Mil 1,000 ang oras. Alas ka darog kuan, pwede darog bagbahog. Yes, lami. Ka na to ni. Sige. Basta ta dapat ato. Kalimot na ko layo na mo kay tagot. Balik ka sa agi. Abay. Asa to? Asa ta to? Mga mini. Abi dito day. Dali lagi yo, dali. Layo na mo kay tagot. Oh, kini lang. Mga mini na ko. Okay kayo. Wa mo kabalo nga sa sige na to li ani nga tumapa ba? Ito nakabukid atong nalabang. Oh, lagi. Kapoy kayo. Highline jud ko ni blame by kay ngano kani akong lolo. Salig jud ko niya mapa jud. Kay tinuod gito. Tinuod gini. Salig lagi may pero Duda ko. wa man jud natukit. Basin sa inyo po nang kuan man daldalam sa detektor. Pero kani detektor may klaro tutok lagi siya. Oh, tutok kay lubat. Kini ako Ang ganda na ko tutok. Usa ko kabalo kung unsaon ni siya paggamit. Mga ang ni RDI. Ha? Ni RDI ang sinisur. Wa dito naon. Napagka. Sus, ayo ana ra ba oy. Ayun na iki. Uy, iyon na to basin kon. Ah, naon na ra. Wa diri sa gion, dapat gion pa na siya. Buang nakalimot jud ko. Suyuan na ra ba. Dito nakabukid na itong nalabang. Oh, lagi Hasta mo siguro ni naanil si unon. Dili nun. Signal. Sa, purog na lagi matingog. Lagi ko rin tingog eh. Na lagi matingog. Bay, Ha? Han. nakadungog mo? Oh, bitaw mo. Nakadungog si Tiro. Tingog. Ito problema gid. Para di sa lugar nga giplanuhan. Wadyo na ito nakita. Masuhom? Tingos ang lulo basta maglain ako ng pitik sa imong kasing-kasing. Mo na. Ah, naglain dyan ako. Naglain ako. Nagugman ako. Ako ay kutog-kutog. Muna lagi siya. Muna siya katong gingon ng 4-in-1. Pwede mo kabo. Pwede mo kalo. Pwede mo sulas sa bukas. Pwede sa mo sulas sa biskuit. Kuan na lang. Ato na tunga-tungaon lang. Itunga-tunga man ato na. Asa? Tabangan na to. Hanapin ka ito. Nala! Gumon! Uy! Uy! Sa mo na! Mo lagi ni! Ha? Mo ni!
Mo ni parinuan oh. Pwede na may mo ang butangag bugas. Pwede na may mo kabo. Pwede na may mo. Kuan, Di mo?